landong sa milabay nga kapatan kaadlaw sa Kwaresma. Ug diha sa itong pagsulod sa Semana Santa, labi na sa solemneng tulo ka adlaw nga gitawag nato og Paschal Triduum, dinhi ato makita ang kinauyukan sa atong pagmamalandong sa kasakitan, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Labi na sa Biyernes Santo hangtod karon, dako kayo ang laom nga atong angay nga pasalamatan o pamalandungon sa gihimo sa Dios kanato, sa iyang paglukat kanato gikan sa sala, o sa pagtanyag kanato kinabuhing walay katapusan o kalipay nga tunhay. Minating maigsoon atong mapamalandong nga sa paggihat ni Kristo nga to sa Amahan, kung sa iyang pagtugyan sa iyang Espiritu, ang yuta mikurog, ang linog na bati sa tanan, kangit-ngit ilang na sinati, o ang tabel sa templo nagisi. Timailhan yung dang kasabutan na human, si Kristo nagadala ka nato sa bago nga panid sa atong kinabuhi o bagong kinabuhi nga nagahatag ka nato dako nga kalauman o kalipay tungod kay kita gitubos man o gituman sa Dios ang iyang mga saad. Diha sa pagkabanhaw, sa pagsaysay ni San Mateo o lahi usab ang pagsaysay ni San Juan karon, apan nakaiusa sila sa pagingon nga ang bato nga nagtakob sa lubnganan ni Jesus naligid na. Gali sa pagsaysay ni San Mateo, usa ka anghel ang nanaog daw gidala og dako nga kilat, umikurog usab ang kalibutan pag-usab, linog usab ang nahitabo, dihang giligid niya ang bato nga nag-abli sa lubnganan ni Kristo. Ang mga sundao nga nagbantay sa mga lubnganan nangalisang nangahadlok og daw sama sa gisulti sa kasulatan daw nahimong mga patay. Si Kristo na banhaw ug ang gitimailhan siya pagkabanhaw karon to nabati sa pagsaysay sa ebanghelyo nga putos sa iyang lawas o nagputos siyang ulo, ipilo na o gilain kining duha sa pagputos. Timailhan nga ang lawas ni Kristo wala na siyang lubnganan. Iyon man sa gisulti sa anghel na banhaw na siya. Dako ang katingala, kahadlok o kalisang tingali ang ibati ni Maria Magdalena o ang iyang kauban nga laing Maria. Sa ila nakaplagan nga wala na dito ang lawas ni Jesus, abli na ang maong lubnganan. Sa ilang pagtuo, gikawat ang maong lawas ni Jesus. Sa mausab sa gipagawas nga istorya sa dihang nga mga gwardya may taho sa mga kadagkuan nga pagkawala sa maong lawas ni Jesus. Apan sa dihang misulti ang anghel Maria Magdalena ug ang laing Maria nga nabanhaw na siya ug sa ilang pagdali anong pagdala sa maong balita ngadto sa mga tinunan, una kang San Pedro ilang nahibalag sa Jesus sa dalan o napakita kanila ug giingnan sila, ingnan ako mga kaigsuunan nga sa Galilea makita nila ako dito. Nabanhaw siya, wala na sa lubnganan. O kato mga gwardya nga binabilin, nakamata sa ilang kahimtang na wala na ilang ibantayan, mitaho nga to sa mga kadagkuan. O mga kadagkuan, wala makasabot sa unsay ilang himuon, aron pagsulti sa mga tao, unsay nahitabo. Mga ilang gisubrunohan kato mga gwardya, giingnan, ingna sila nga gikawat sa mga tinunan ang iyang lawas samtang nakatulog kamo. Unsa maka ang buot ipasabot sa Ginoo kabahin niini tanan nga panghitabo. Sa buhi pa si Kristo nagpakita na siya daghang mga katigalahang mga butang, mga milagro nga iyang nahimo, mga patay na ibalik na ito sa kinabuhi. Labi na ang suot kayong higaran si Lazaro. Usa ka anak sa usa ka biyuda sa Naim,
iya usab giuli ngadto sa iyang inahan. Usa ka anak nga babae, sa usa ka nagbangutan nga usa-usab ka opisyal, miingon lang siya sa pagduol sa iyang higdaanan. Wala siya mamatay, natulog lang siya. Binati mga igsoon, gahom sa Dios. Gihuptan ni Kristo. Tungod kay magahuman siya sa iyang pagka-Diyos. Nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Tungod kay gibuntog niya ang kamatayon. Ug sa pagbuntog sa kamatayon, ang amahan dili makatugot nga si Kristo magpabilin sa iyang higdaanan umadunot dito. Ang amahan mibanhaw kang Kristo gikan sa maong lubnganan ug dili lang kay si Kristo ang iyang gibanhaw kundi ikaw ug ako nang sa kangit-ngit sa sala, nalimin o nagapos sa atong mga kalapasan o mga kasalanan. Gikan sa maong kangit-ngit o sa atong madawat nga kamatayon tungod niini, kita gihatagan og lugway, og dili lamang lugway kundi dako kayong pasaylo, kalinaw o kalipay. Tungod kay ang paghitabo karon labi na katingrahang mga butang nga nahitabo nga wala pa mahitabo ni atong katilingban sa mga Hudiyo ni atong panahon na ug hangtod karon. Mga paghitabo nga nagpakita sa gahom sa Dios. Apan ang Dios wala magpakita sa maong gahom aron lamang sa pagpakita niini, kundi aron atong matukan ang iyang lawom kayong gugma sa iyang anak ug ang iyang lawom kayong gugma alang kanimo ug kanako. Mahal ka sa Ginoo. Gibayaran ka ni Kristo sa iyang lawas ug dugo. Gipakamatyan ka ni Kristo aron imong angkon ang pasaylo, ang kalinaw ug kinabuhing tunhay. Mao ang mensahe sa wala nay sulod nga lubnganan ni Kristo. Mao kina mensahe sa gilimin na ug gipilo nga mga lino. Mao kini ang mensahe sa mga gidagan ni Maria Magdalena ug ang laing Maria ngadto sa mga apostoles aron pagpahibaw kanila sa mahitabo. Mao kini ang gihimo sa Dios aron si Santa Maria, ang inahan ni Jesus, dili magpabilin sa iyang pagbangutan o sa iyang kasakit. Aron iyang matagamtam ang bunga sa iyang pagtahan sa iyang kaugalingon o sa iyang pagsunod sa kauton sa Diyos. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ang gugma sa Diyos, iyang ipakita karon alang kanimo kanako. Angay lamang nga ato siyang suklian ug gugma tungod sa iyang ipakita kanato nga dako kayong pagpaubos, dako kayong pagsakripisyo aron ikaw ug ako maluwas. Usa ka Italian artist, painter, Tommaso Campanella, mayon sa iyang mga kauban nga mga painters o mga artist. Atong ilarawan si Kristo sa atong mga canvas, nga Kristo nga malipayon, Kristo nga nabanhaw, Kristo nga madaugon, Kristo nga may buntog sa kamatayon, Kristo nga nagabuntog sa mga sala, Kristo nga gadalakan nato o kaluwasan o kinabuhing tunhay. Saan man nato kini pagpintar, kadili makita mga pintor o mga artist sama ni Tommaso Campanella. Sayon na di ay ang atong paghimo sa ingon. Kung atong dadon si Kristo nga to sa kinabuhi sa uban, aron atong ipakita si Kristo nga to kanila, nga si Kristo mo'y atong Ginoo nga madaugon sa kinabuhi ug sa kamatayon. Si Kristo nga mudala o pasaylo ngadto sa atong nga kaigsunan nga atong gikaaway ikapanagmingkil. Si Kristo mo pahiyom ngadto sa mga dili kayo mapahiyomon sa atong kinabuhi sa lingban. Si Kristo nga muhatag siyang mga kamot sa pagtabang sa uban nga nagkinahanglan bisan kung wala pa mo sa agi sa imong mga kamot ug sa imong mga tiil nga si Kristo moduol ngadto kanila. Sa ginagmay, umadako nga mapagi, atong mapakita ang kadaugan ni Kristo ug ang iyang pagkamalipayon sa pagkabanhaw.
iyang gilantaw nga mapahiyumon ang iyang lubnganan, ang bato nga naligid, tungod kay wala na ang kala sa kamatayon, modulog kaniya. O diha sa dakong linog nga naitabo, sa iyang pagtugyan sa Espiritu amahan, nabuak ang mga bato, mga lubnganan, diin ang mga santo nga nangamatay, giuli ngadto sa kalibutan, naglakaw-lakaw niini, nagpasalamat sa Dios kadakong gasa sa kinabuhi nga tunhay. Ikaw o ako, gitahasan karon niining mensahe ay sulod ng lubnganan ni Kristo. Ikaw o ako, gitahasan na karon sa paglantaw sa pinilo nga mga lino nga nagaputos sa lawas ug sa oro ni Kristo. Aron imong ikapahibalag ngadto sa uban ug imong ikabalita ngadto sa imong isikatawo nga si Kristo madaugon, si Kristo malipayon, ug si Kristo aniya uban kanato nakiglambigit ug nagahimo gihapon sa maayong balita sa atong kaluwasan o nagapahinumdum kanato nga kung muduol kita lamang kanunay kaniya, magapadayon sa atong pagsunod kaniya at atong isangyaw ang na siya nabanhaw na o atong ikibansay kini sa atong adlaw nga kinabuhi ang pagkabunti Kristo sa sala o ang pagkinabuhi sa usa ka pagkabalaan. Atong ilagway si Kristo sa iyang pagdaog sa kamatayon ug sa sala, sa atong pagpaningkamot sa atong kinabuhi sa pagkabalaan, sa pagsunod sa mga sugo sa Dios o sa pagpabilin na tinuray gayon nga binunyagan. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia.